sigo sa pag-alaga ng Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kali. Mayong buntag, mayong pagpaminaw sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa ato nga pagsugod ato ning sugdan, ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahong, Dios nga maoy naghatag kanamo kusog, kadasig, panahon aron kami makahalad sa mong kinabuhi alang kanimo, aron kami makabuhat sa mga buluhaton diha sa pagdaig kanimo, Amahan. Imo kami giproteksyonan, imo kami giubanan. Bisan pa o Dios sa mong panag-uban karon, salamat nga imo kami nga panalipdan, diin maghatag ka kanamo kaluwasan, kalampusan sa matagusan namo kakinabuhi sa pagkat-on o pagpamati sa imong mga kulan. Maayong buntag, maayong pakig-uban. Welcome sa itong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Good morning, good morning, good morning, good morning. Sa tanan na ito mga kaigsunan nga nagsunod sa itong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko, ang Diyos magpanalangin. Mayong gabi, may buntag, mayong pakiguban, ilabi na sa itong mga kaigsunan nga nagsunod sa itong programa pinaagi sa itong FM Station 101.3. Nananong ka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malaboyo. Good morning sa atong artigsonan diha sa Sitio Malaigang. Nabisan ko na tingtog na o murag igang lang gyapon. Tungod na sa kanabitang kurma sa lugar nga naa sa punuan sa bungtod. O niya, dili gagatalikod bitaw sa kanang amihanan. Mayong buntag, mayong pagiguban, ilabi na sa tumagigsunan nga nagpuyo diha sa proper Sardinia. Good morning, good morning. Og sa tanan nato mga barangay opisyal, sa ato ang barangay kapitan og sa tanan mga barangay konsehal. Good morning, good morning. Sa mga DHW, ang buntag, mayong pagiguban.
ug sa tanan to mga kaigsuon mga silingan maayong pakiguban ilabi na sa ato ang igsuon Brother Moses Cardente ug ato igsuon sa diha sa Linao Brother Julius maayong butag maayong pakiguban. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Ilabi na sa taong akigsunan, mga Dinuyo family. Lang Tia Rita, Tio C, good morning. O ni Mama Binbin, Papa B, Mama Bibin, o Papa Binbin, o ni Gao Joel. Salamat kaayo sa uhong. Gao Joel, Daikora. Salamat kaayo sa inyong uhong ug libgos. Wag yun ako long ug wa mahurot bitaw na lami kaning uhong ug libgos mga kaigsonan karong mga bulana gikan karon hangtod pud sa laing bulan naagyud ning uhong ug libgos manggawas ra gyud mga kaigsonan matag Disyembre matag Septembre nya lami kayo kung adubohon adi gyud ka malatok pagkalami Ay, tuyo gamay Lantawang salamat jud kaayo gaw kadagatan niya mayong buntag mayong pagiguban ni Gaw Albert og ni Day Pamila mayong pagiguban sa tanan to mga kigsunan nga nag-abli sa ilang radio set. Good morning ang Dios magpanalangin. Walay buwas ang mga pagdaan Happy watching, happy listening sa tanan to mga kigsunan nga mo please ato nga programang pulong mo kinabuhi ko og kanato nga niya karon nakiguban mga igsuon I declare blessing og ako nagtuo mga kaigsunan nga ikaw kako panalanginan sa Ginoo. Labi na mga kaigsunan kining atong hisgutan karon about stress. Unsa may kasagaran nga kana bitawng bation kung ang tao ma-stress sala ba ning pagka-stress unya unsa may epekto ani sa kinabuhi nato kining stress unya unsaon pod aron malikayan pwede ra daig likayan gyud ning stress. May buntag mayo nga pagiguban ato na ta mga kaigsuonan sa paghatag panahon sa mga kaigsuonan nga mapugihon nga nag-share sa ato nga programa ug dunay kadasig sa pagiguban sa ato ang pagkat-on sa pulong sa atong buhing nga Dios. Si Glory Donaire Fortuna, good morning Pastor Gideon, maayong nga buntag ug maayong nga pagiguban ni Sister Susana Pableo, Muroy na Daitol, good morning. O Glory Donaire Fortuna, good morning sa mga anak sa Ginoo. Si Chochi Espina, may butag, may pagiguban. Good morning. Good morning ni Florita Ikat. Si Merling Garganera, maayong nga buntag pastoroban sa imong pamilya. God bless you always. Pwede request song, Pastor. Ikaw ang pag-asa ko. Salamat, Pastor. And God bless. Ikaw ang pag-asa ko. Usag ka mensahe mga kaigsunan nga ato usab nga madunggan nga himuag usa ka awit ikaw ang pag-asa. Maninindot mga kaigsunan ato tagaan usab og pagtagad sa atong panag-uban sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanako ng ining mga pulong sa usa ka awit. Sa oras ng hirap, ikaw ang lakas. Mayo nga pagiguban ni Gitna ng Kokoy Alcasin. Mayo nga buntag nimo diha Kokoy. Mayo nga buntag Pastor dalaygon usab ang atong buhi nga Dios ning sayo sa kabutagon what same from Davao City. Ano? May buntag ni Susana Pableo nga nanukad sa Thailand. Matud pa blessed morning Pastor Gideon, Pastora Russell og sa tanan ng Minaw. Salamat sa Ginoo niing sayo sa kabutagon. Dalaygon ang atong buhi nga Dios kanatong tanan. Sherwin Amuncio. Good morning Pastor watching from Panakan, Davao City. Request kong kanta Pastor Dalangpanan. Salamat daan Pastor. Welcome sa daan. Morning bitaw no sa inyo hadiya. ikaw lamang ang nahihimlayan.
Mayong buntag ni Jilma Ubas. Matod pa, salamat kayo pastor ni ining buntaga. Ang pulong sa Dios maoy atong okay, salamat sa pagtudlo. Si Jong Iwag, good morning pastor, God bless. Kauban sa tibok mong pamilya, watching from Labangal, General Santos City. Good morning. Si Melody Solis, good morning. Mayo nga pagiguban. Og ni Lia Taglos Lumantas. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo pag-renew sa atong kusog ug kuna-una. Wow, no? Mayo nga pagiguban ni Sister Arlene Inot og ni Pastor Renato Inot. Maayong buntag, mayo nga pakiguban. God bless. Salamat kayo sa mga buluhaton nga gipihal sa Ginoo, no? Si Ronald Imperado. Good morning, Pastor. Preach on the Word of God. Amen, no? Salamat kayo. Good morning, sad. Sister Nars, good morning. Og si Priana Kabahog. Good morning, Pastor. Shout out, Pastor, from Magsaysay sa Velia, Bohol. Pwede request ko kanta, Pastor, nga kun mo balik siya. Mauni ang last kanta, akong bana before siya namatay, kung mo balik siya, no? Sige, ato na nga tagaan o pagtagad. Mayo nga pagiguban ni Idni Obsima. Mayo nga buntag, Pastor, og alang sa tanan dalaygon ang atong buhay nga Dios ning kabuntagon. Naadi ako'y gisin mo, Pastor, kay ako ipatanaw nimo bahin aning viral karon nga mananambal nga nagamit sa ngalan sa atong Ginoong Jesus. Kung iya bagyod ni si Ginoo. Actually, kung maghisgot tag mananambal, wala laing mananambal si Jesus Christ. Gipasidan-an na magyud ta mga kaigsunan. Unsay mga pamaagi biblikal bitaw nga nagpakita nga naagyod ang presensya sa Dios. Ang kana bitaw dunay magkasakit-sakit. Ang pamaagi sa Biblia, mga kaigsunan, dili gyud dapat nato kalimtan, dili nato dapat ibaylo ba para dili kadayon maglibog. Ang giingon manggod sa Biblia sa time sa mga apostoles, ingon dito nga kung naay magkasakit-sakit, dili ipadala dito sa mananambal, dili pangitaon ang mga mananambal. Kung naay magkasakit-sakit, ipatawag ang pangulo sa simbahan. Mao gyud nay pamaagi sa Dios nga giyang gibili diha sa Biblia. Ang mga pangulo sa simbahan, kanang inyong mga pangulo, mga pastor, batasana nga kanang ma-apply bitaw na nga mensahe. Kung matud pa diha nga, kung diha kaninyo may nagkasakit-sakit, ipatawag ang pangulo sa simbahan aron mag-inampuay. Ang usa sa mga kuan manggod sa tao gustog dali, dili ba kanang dili gusto ang tao nga makapaabot o diha maoy wala mabantay sa tao nga maunay usa sa mga weakness sa tao nga dali siyang mailad, kanang gusto bitaw dali. Noon, wala magyoy mga tao sad nga wala gyud mangandoy dali nga maayo, dali nga kanang makalingkawas. Kung imong tan-awon mao gyud kasagaran nga gusto sa tao nga dali, kanang dali bitaw. Pero wala sad na ihikaw sa Ginoo nga dali kang mabag-o, dali kang mausap, pero atong sundon ang proseso nga gibilin sa Dios sa Biblia. Wala sa ingon nga ang Ginoo dugay kay moayo, dugay nga dugay kayo nga muhatag. Daghan ra nga mga proseso o naaray mga pamaagi nga klaro og tin-aw kayo nga gibilin ang Dios nga ato mataplagan diha sa Biblia. Unya dili po ta angay matingala, mailad, kay gipasidan-an naman ta sa atong Ginoong Hesukristo nga naa na gani mo sa katapusang mga adlaw o kanang katapusang mga adlaw moabot na gani na kumbaga nanana ninyo
Manggawas na ng mga propeta, manggawas na ng mga milagro, mga tao nga kana bitaw mugamit sa ngalan ni Jesus. Maghimog mga milagro. Gani sa katapusang libro sa Biblia, nagsulti pa dito nga makahimo na sila og kanang paghatag og kinabuhi sa mga patay. Milagro mga kaigsunan nga dili na mahimo sa tao. Gamit gihapon ang ngalan ni Jesus. Pero kung ang tao nga naghimog milagro pinaagi sa ngalan ni Jesus, dunay mga buhat nga wala kahimot isa Dios. Sama ng pagsimbag Dios, pagyutbo sa mga binuhat sa mga tao. Dili na siya gahom nga gikan sa Ginoo. Atong hinumduman nga nagpasidaan si Jesus nga daghan nga mga tao nga manungha, mga mini nga mga propeta, mini nga mga magtutudlo magdala sa iyang ngalan, magdala sa ngalan ni Jesus Christ, magdala sa pulong ni Jesus Christ o mga pulong sa Dios nga nasa Biblia. Muna nga si Jesus mismo mga kaigsuonan kung imong lantaon, kumbinsido siya nga miingon siya nga kung mahimo gani ang mga pinili niyang katawhan mailan, bisan gani ang mga pinili niyang katawhan kung mahimo mailan. Munang magbantay ta mga kaigsuonan, labi na gyud sa mga kana bitaw nakas panginahanglan, speaking about balatian. Kay nanata sa katapusang mga adlaw nga mas dali, mas paspas, murag magic ang milagro sa mga tao nga magdala sa ngalan sa Ginoo, pero matud pa ni Ginoong Hesus mga mini nga mga propeta. Muna nga at dili lang na mga kaigsunan, dili lang na kay karon lang, nanapod na kaniadto lamang ang ipakita ni Ginoong Hesus mas daghan naa sa nagkalaing mga lugar. Gani kung imong tan-awon mga kaigsunan, na matas panahon nga nang gawas na ning mga ayo-ayo niya. Kung imong tan-awon sad, dili po na sila muadtog mga hospital aron maayo ang mga kanabitaw naa sa hospital. Pero ang alagad sa Ginoo kanabitaw tinuod nga imuhang leader, pwede na silang musud og mga hospital. Pwede nimo nang i-request, ipatawag, Pastor, ampo ko. Unya, hulata ang tubag sa Dios. Basig gitrain ka diha, basig gidisiplina ka diha aron masigurado ka nga makasulod og langit. Usa man gud sa problema sa tao nga dali siyang mailad kung nakapokus sa kanabitang panginahanglan, dili sa gusto o dili sa pamaagis Ginoo. Unang magbantay ta kay di anakas katapusang mga adlaw. Salamat kayo sa pangutana og ang Dios magpanalangin kanimo. Ang kalinaw akong mabato na dihan lang sa imong giliran, pagkabutan mo Ginoo, dalang paran ka o Diyos ka sa Mayong nga buntag, mayong nga pag-uban. Good morning ni Idni Obsima. Mayong nga buntag, Pastor. Alang sa tanan dalaygo ng atong buhig nga Dios ning kabuntagon. Okay, ako na din nabasa. Si Jilma or Hilma, Jilma Ubas.
wala mo'y tagbo pastor sayo naka-live lagi. Once a month me niya kung naaragay mo are makatabang ragyod, pero sa pagkakaroon wala sa mi tagbo kay basa kayo ang yuta. Maglisod mi og kanang landscape, maglisod mi kalot. O niya about sa simbahan kanang ako ra gyud nang kuan kanang ginahinayan ang pagpinis sa ato ang simbahan. Mahuman ra gyud na. O niya karong si manahona maka-order na ta og glass no. Salamat kay sa Ginoo. Karong si manahona ato na nga tawagan ang tig manauray og glass pagkanindota. Salamat sa Ginoo. Niya na ako'y testimony ana o niya mga kaigsonan. Kana bitaw dili na ko na unya-unyaon. Ako nang kanang i-testimony. Ako nang i-share diri sa ato nga panag-uban. Dunay usa ka magtotoo alagad nga kana bitaw ni saad nga bayran mi sa utang nga dugay na kay nang utanga nang dito kami sa syudad. Ang utang 20,000 nya gani kuan na siya kanang 120 ang maong utang 120,000 nya ginahinayan hangtod ang nabilin 20,000. O niya kanang kwartaha amo ra gyud nang matag bayad, amo ra gyud nang gamiton sa ministry. O niya miabot ang panahon mga kaigsonan nga kanang naginampuay mi uban sa kong asawa. O niya miabot ang panahon nga nag-abot mi sa usa ka tawo nga magtotoo lagad sa Ginoo. Gibutang sa Ginoo sa among kasing-kasing nga dili gyud siya dili na sa pabayron. Kanang kuan na siya ba kanang kumbaga gidasig mi sa Ginoo nga itabang or himuo kana bitang itabang sa pagama og FM, laing FM station. Kay akong tinguha og among tinguha mga kaigsonan nga mas mudaghan ang FM station. Unya salamat kay sa Ginoo nga maunay gibutang sa Ginoo sa amo ang kasing-kasing uban sa mga asawa. Human ana mga kaigsonan, kabalo ba mo kapag tan-aw na mo sa panudlanan, doon na mga tao nga doon na buhaton ang Dios pag doon na kay buhaton. Doon na mga tao nga moingon ko nga kana bitang kalipay ang pagsanong sa pamaagi sa Dios, kalipay ang pagsunod sa mensahe sa Dios para makasud sa iyang saad. Kay ang Dios nga tong gilagaran puno gyud og saad. Unya ang saad nga gisgutan diha dili gyud na niya pakyason mga kaigsonan. Wala gyud mo ingon nga ang Dios nga tong gilagaran mo pakyas sa iyang mga saad. Dili gyud mo pakyas ang Dios sa iyang mga saad mga kaigsonan. Niadtong mga tao nga hingpit nga misunod sa iyang mga pamaagi. Unya, pagtanaw namo mga kaigsonan, karon pa lang nanatay igong ikapalit og kanang glass. Maamis lang ka mga kaigsonan. Kay ako ang gitan-aw gyud ang glass, moabot pod og 20 kapin ang glass. Mabayran. Unya sa among gihimo kuyog sa kong asawa nga kana bitang magtotoo kanang seryoso bitang nangalagad kanang ipadayag gyud sa Ginoo nga kana bitang imo sang tabangan sa diha nga kana bitang nakadesisyon mi nga dili na mo pabayran dun na dayoy gi paabot sa Ginoo nga moingon ta nga labaw pang gi kana bitang
gisukli, gibalos sa imong gihimo. Muna nga kanang giingon sa Biblia nga daghan kayo mga tao nga walay pugong-pugong sa pagtabang, nag-anam hinuon sila uswag, nag-anam sila kadato. Unya dunay gidasig diha nga hatag aron ikaw hatagan. Nindot kaini siya nga pagka-explain mga kaigsunan ni Haring Solomon diha sa panultihon. Unya dili gyud na mga kaigsunan mapakyas. Panultihon kapitulo 24 bersikulo 11. Pwede ra gyud nga inyong ablihan ang inyohang Biblia para ato ang dunganan sa pagbasa. Panultihon kapitulo 11, dili 24. 11 unya 24. Okay. Kapitulo 20 panultihon kapitulo 11 na bersikulo 24. May mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag. Naagay mga tao gyud kini kumbinsido gyud si Solomon nga naagay batasan sa tao nga kanang dili gyud kapugong muhatag gyud siya. Pero naay mga tao nga perting tihika kaniadto sa dihang nabag-o siya nakaila sa Ginoo, grabe na nga mahinatagon. Lisod pod kaayo mga kaigsunan nga kanang kaniadto nga natapas kalibutan mura og gaan ka nga muhatag unya na nakas Ginoo perti na noong kuriputa murag dili man na mao. Dili kay murara. Di gyud na siya mao. Wa gyud na noon mabag-o. Kay ang tinuod nga nanak kang Kristo nakabaton og nakaambit sa kinay ni Kristo. Galacia kapitulo 3 sugod og 26-27. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo nakabaton siya kinay ni Kristo. Si Jesus Christ mahinatagon siya pasaylo. Mahinatagon siya sa unsa may gikinahanglan sa tao. Dili nang wala kinahanglana. So naay giingon dinhi mga kaigsunan nga naagi mga tao nga nabatasan ang pagpanghatag. Ang milagro mga kaigsunan mao ni damor silang naghatag, damor sila nga ni uswag. Ingon dinhi apan nag-anam sila kadato. Dili ingon nga magic nga pagkadato. Hinahinay lang. Butag kana bitawng nag-anam, dili nimo sila mabantayan nga oy gipauswag man is Ginoo. Hinahinay lang. Nag-anam sila kadato, nag-anam sila og kamugaway. Unya lihok na sa Ginoo dili kay bulto bitaw nga kalit lang kang gipadato. Mura og magic dili. Ang giingon dinhi mga kaigsunan nag-anam sila og kadato. Adunay naghikaw sa angay unta nilang ihatag apan nag-anam hinuon sila kakabos. So mo nay pamulong diri ni Solomon nga mismo siya nakamatikod og nakabantay nga daghang ay mga tao nga wala man mo halad og iya sa Ginoo. Wala mo hatag og kanapulo. Wala mo hatag og offerings. Mao na unta to sila'y maglisod kay ang ilahang budget nakuhaan. Ang ilang income ay nakuhaan. Amo unta to sila'y dili magkalisod. Kana bitawng mga tao nga like example na akay sweldo or na akay gibaligya unya kuripot. Dili lang nato tawgong kuripot kay murag sakit man. Wala ka mo hatag og tithes. Wala ka mo halad para sa Ginoo. Wala ka mo amot. Dili ikaw unta maoy madato.
ikaw unta maoy mahamugaway kay wala gid kuhai ang imuhang income, ang imuhang sweldo intact 100% intact, walay bawas. Unya ang imuhang panahon nga mobaligya ka wala gyapon bawas. Intact kay wala lagi ka mohatag ikanapulo, wala sad ka mo hatag og halad. Kumuhatag sinsiyo lang. Ikaw unta maoy muuswag kumbaga kay walay kaltas. Pero nga nung giingon ni Haring Solomon nga dunay mga tao nga naghikaw sa angay unta niyang ihatag. Apan dunay mga tao nga nihikaw, adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag. Nya ang resulta nag-anam hinuon siya kakabos. Wala man tay hatag-hatag kanang ingong angay unta ning hatag ang gipamulong ani ni Haring Solomon kay under the law man ni sila sa panahon ni Haring Solomon kana gyung maayong halad sa panultihon kapitulo 3:9-10 gidasig ni Haring Solomon ang tanang mga tao nga halad mo og maayong halad tan-awa sa kapitulo 3 bersikulo 9 ingon dinhi nga 3:9 pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Usa man ni ka-challenge. Awhag man ni Haring Solomon nga uy daygan ninyo ang Dios dili lamang sa pulo nga maayo ka Lord. Dili lamang sa pag-awit halad-awit o pagkanta diha sa simbahan. Dunay mga kanabitang gipakita ni Haring Solomon nga naagi resulta nga pagpasidungog. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Ang pinakamaayong abot, ang pinakamaayong butang sa lapi man, mga butang, income, kita sa imuhang paghago, sa imong kusog, sa imong talento, sa imong hiyas, abilidad, o uban pang, nga diin ka naka-income. Pasidunggi ang Dios og nindot og pinakamaayo nga halad. Unya ingon dahin dinhi, kung buhaton mo kini, optional. Pwede ra nimong dili buhaton, pwede ra po nimong buhaton. Kung buhaton mo kini, ang resulta, mapuno sabot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Mo ni giingon ba nga kahibulungan kayo? Kay ngano man naay mga tao nga ang ilang income nakaltasan, nakuhaan, na mihatag pa sila sa ilang ikanapulo, ang nabilin 90%. Ang 90% gikuhaan pag yung pinakamaayo para ihalad nila sa Ginoo. Unya ang nabilin gikan sa 90% nga gikuhaan sa halad iya sa Ginoo, gikuhaan pag yun nila og tabang sa mga tao. So kung atong kanabitang timbang-timbangon, natong mga tao, kung ato lang una-unaon, nagkagamay ang ilahang income, sila unta maoy magkalisod. Kay ilang gikuhaan ang ilang 100%, gikuhaan nilang 10%. Unya ang 90% gikuhaan para ihalad ngadto sa Ginoo. Sila unta maoy dili mouswag. Sila unta maoy magkalisod. Pero nganong ingon si Haring Solomon, dili man sila kabsan og pagkaon. Dili man sila hutdan hinuon og panalangin. Mao nay giingong milagro, gahom sa Dios. Nga miingon sa ditos unahan mga kigsunan sa 11 nga adunay mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag. Hatag nga iya sa Dios, hatag nga para sa Dios, na may iya gyud sa Dios. Na apoy para sa Dios. Imuhang ng kasing-kasing nga dili gyud ka malipay kung dili nimo mahalad ang pinakamaayong halad. Unya, mo ni giingon dito nga pinakamayong halad
nga mo resulta nga dili gyud kakabsan. Nya ingon dinhi nga nag-anam sila kadato. Matingala lang ka ba nga wa man gyud ka magkalisod. Kontento naman gyud ka. Ang taong kontento mga kaigsunan, wala na ilaing gipangita kumbaga naa na tanan. Mo ni mga taong kontento. Kaysa mo ingon tang kontento pastor. Pero daghang kay kang gipangita. Nagukod kas imong gikinahanglan. Kanang kontento, wala ka magukod sa imong gikinahanglan. Ikaw mo gigukod sa unsa may imong gikinahanglan bisag asa ka gisuplayan ka. Maunay milagro mga kaigsunan nga gipakita dinhi. Nya ingon dinha nga adunay naghikaw sa angay unta ning ihatag. Katuontang mga tawo nga wala mo hatag ikanapolo, wala mo halad nga tos Ginoo, buti pasabot wa pag yun manimba. Sila unta ang angay madato. Sila unta ang angay mo uswag. Kay wala kuhai ang ilang adlaw. Ang unom ka adlaw nga para nila gidugangan pagyug usa. Nanguha pagyug silang adlaw para sa Ginoo. Sila unta angay mo dato. Pero nganong nag-anaman sila kakabos? Kabalo ba mo anang kabos nga gisgutan diha? Wala tanan. Kulang sa kalipay. Walay pagsinabdanay. Na ang kaguliyang, kagubot. Walay kalinaw. Walay panalangin. Unya, daghan kayong mga bersikulo nga gibutangan sa mensahe sa Ginoo nga wala mo matingala, ingon si Hagiyo. Wa mo mahibulong. Dagko kay mog trabaho. Dagko kay mog income. Pero kanang inyong income, daw samaras gisulod nag-alkansyang buslot. Walay nagtikom. Wala mo anak mahibulong. Muna nga, matingala may mga kaigsunan, yes, naipanginahanglan nun ang simbahan. Pero gidasig mi, o akong asawa nga, ang 20,000, dili na namo pabayran. Gidasig ko sa Ginoo nga, pastor, kanang, kung kaya nimo, itukod na og itukod ng FM. Pero kung dili ka, ikaw na bala. Basta ayaw lang mi bayre. Mao nay gibutang sa Ginoo sa mga kasing-kasing. Pagbungat na mo anak mga kaigsunan, paglantaw na mo sa amo ang panudlanan kung imong tanahon, na anatay ika palit og glass. Inungod na. Mao nay milagro. Damor kang mutabang, damor kang muhatag, pero kanang tao nga imong hatagan, tabangan, hatagan, kanang naninuod sa pagpangalagad, kanang seryoso nga nangalagad, nga bisan kung naay pagsulay na amantod sa kalisod, mailhan magud nimo kanang mga taong seryoso. Mailhan nimo na oy. Mao na nga ayaw patakag at hatag. Ila-ilaha ang mga tao nga imong hatagan, seryoso ba siyang nag-alagad or nag-alagad ba na siya nga walay bisyo? Ibase kung nag-alagad na siya o niya nagbisyo, ang imuhang ihatag ibisyo raw niya na. Ipang babae raw niya, ipang inom. So ikaw nga naghatag, nakitaan ka sa Ginoo nga oy ang imong gihatag gibisyo raman. I-bless di ay ka. Dili. Muna nga kung maghisgot og hatag, maghisgot og tabang, dapat ka ng atong tabangan, atong ila-ilahon. Kilatison kumbaga para i-bless ka sa Ginoo. Muna nga kaning bersikuloha mga kaigsunan, dili gyud ni mapakyas. Nya duna dayoy challenge si Haring Solomon. Versikulo 25 sa kapitulo 11 sa panultihon. Pag manggihatagon ug magmauswagon ka, tabangi ang uban ug tabangan ka usab. Manghalang ko mga kaigsunan. Imagine ha, kanang ibin ato miagi nga simana kanang nagpalit mi og pintal, first coating para sa stage, kay ako nang sugdag pintal unya ako sang gi-standby ang pintal kay ako ang gitinguha
nga mahuman ra nako og unahon nako human gyud ang skin coat kanang ilimpyo gyud nako, pasinahon gyud nako kanang clean bitaw. Unya isa ko musugod og pintal. Nya humag pintal ana kanang magbutang na sad ta og i-play na pod nako ng stage pulpito para mabutangan nato og kanang binil kay naa may binil nga supply ang Ginoo. Unya nakapalita og pintal, nakapalita og kuaning kanang simento para sa pulpito. Unya mga gamit para gamiton sa skin coat, palitag skin coat. Unya dunay negosyante nga miingon nga, "Pastor, giunsa man nimo nga daghan man kaayo nga mga kanang mga simbahan nga kumbaga kanang miingon siya nga dugay ba kayo nga mahuman, pero ingon siya nga grabe man ka nga kanang kanigosyante man siya, praktikal kay siyang istorya. Ingon siya nga kabihan nimo mudakop og kwarta, iko dili oy, wala lang nimo makit-i, iko nga sayop gyud ka kanang murag suod na manggod nako na siya, pero dako na siya kayong negosyante. Ako siyang giingnan nga dili oy, ang ako ara gyung gibuhat unsay gibilin nga mensahe sa Dios, mura gyud ako ang gi-priority kanang mensahe bitaw sa Ginoo nga damor kang muhalad, damor kang muhatag, damor kang muuli kumbaga sa iya sa Dios, damor ka niyang iblas. Simple pero lisod kayong buhaton. Labi na kung doon na kay giapas. Labi na kung doon na kay personal interest sa imong pagpangalagan sa Dios. Kasuway ko sa una mga kaigsunan, kapila magyun ako na gi testimony, kanang hurot-hurot bitaw, naami rice cooker. Unya gamit yun to na mo buntag udto hapon gabi rice cooker. Talagsa may magkahoy kanami syudad. Mahal man ang kahoy. Kaysa ibayad na lang namo ang ipalit og kahoy, ibayad na lang namo sa kuryente. Murag makasib man mi gamay. So nag-rice cooker mi. Unya gamit yun to kay namo karon kay naa may alagad sa Ginoo nga gikas Leyte nga naay pamilya wala pa mapundar pag-abot niya sa Cebu. Dasig po mi sa Ginoo nganong ako ning gisugid ninyo para pag hatag ninyo og kana bitawng panag-ingnan nga ang giingon sa Biblia nga paghatag dunag yoy mga tao nga gusto sa Dios nga usa ka, dili kay usa lang ko. Gusto ang Dios nga usa ka, usatang tanan. Si akong asawa si Russell, pagtan-aw niya pagkakita namo sa alagad sa Ginoo, niya mintan-aw man si Russell nako, mura ba og kanang murag nagbinasahay mi sa among nauna. Paglitok na mo nga ang rice cooker, agree man dayon akong asawa. Pero kabalo mi nga inighatag na mo sa rice cooker, kami mo iway rice cooker, magsunog-sugnod mig balik. Pero wa gyud mi pasagdahi sa Ginoo. Niabot ang panahon na doble-doble ang rice cooker. Tinuod na. Mao na nga kining giingon sa Biblia nga pag manggihatagon og magmauswag ka, lisod kayo ni siyang buhaton kanang makapanghatag ka, lisod kay na kung naa kay personal interest kanang giuna nimo ang imong kagalingon ba, wala nimo sunda ang gusto sa Ginoo. Kung lisod nimo ang paghatag or lisod nimo ang paghalad, unsa nakaha kanang ikanapulo.
Kung dili ka kahalad ana, og di ka kauli, og di ka kahatod ana, dili mahitabo ang saad sa Dios sa imong kinabuhi. Kay gipamulong ni David sa Salmo 18:25, mao gyud akong gigunitan nga mga bersikulo. Ingon si David, nakailag yun sa Dios. Dapat ikaw ug ako sama ni David nga nakaila sa Dios. Ang kinaiya batasan sa Dios. Kinsa ang Dios nga atong gilagaran? Ingon si David, o Ginoo, matinud-anon ka ni adtong matinud-anon kanimo. Apan, matinud-anon ka ni adtong matinud-anon kanimo, og maayo ka sa mga taong hingpit. So diha giklaro mga kaigsuonan ang pagkamatinud-anon sa Dios sa iyang mga saad, iya ning ipasinati ngadto sa mga matinud-anon niya. Unsaon nato pag ingon nga matinud-anon ko, matinud-anon ka, kung dili ka mosunod sa mensahe sa Biblia. Mao na nga niingon ko nga paglali na mo, pagbalhin na mo, wa mi pasagday. Gikukod mi sa panalangin sa Dios. Wala mi damgo, wala mi pangandoy nga makabalay mi. Pero gihatagan mi sa Ginuog balay. Gipagamaan mi sa Ginuog balay. Muingon ko mga kaigsuonan kana mi taong matulog mi. Walay pulong nga mahubit namo sa pagdaig. Pagpasalamat gawas lamang sa paghilak. Grabe ka maayo ang Dios. Niadtong maayo. Mao na bitaw gusto sa Ginoo nga ang tao makasinati og kaayuhan. Mao na nga gusto sa Dios nga mutuo ang tao niya. Ang tao nga tinuod nga mituo niya mubuhat sa unsay gisulat sa Biblia. Pero ang problema pagkadaghana rong nagbasa, daghang nagsangyaw, perting dalua na perting hakoga. Daghang nangalagad ron nga kwintahon ang naa sa simbahan. Kabalo pa mo, ang among offering wala pa namo hilabti. Wala na mo hilabti ang offering. Nya kabalo may mga kaigsunan, ang mga tao nga gihikap sa Ginoo, kabalo may nga damor silang giblas. Kay dili man ni mapakyas nga kini maong mensahe. Kabalo ko nga mahitabo ni sa ilang kinabuhi kay ang ilang gipugsan, ang ilahang kanabitawng gihatagan, tao nga nangalagad sa Dios. Tao nga gikahimutan sa Dios. Ang akong challenge mao ni, sa pagpuyo nimo sa kalibutan, samtang buhi pa ka, siguruha nga malipay ang Dios nimo. Ayaw pangalagad para para daygon lang kas tao. Ayaw pangalagad para ang tao malipay nimo. Pangalagad gani mga kaigsunan, i-priority siguruha nga ang Dios mo'y malipay. Ayaw gukda nga ang tao mo'y malipay. Ayaw gukda o pangitaa nga maidulukas mga tao. Pasagdahi kung dauton kas tao, importante dili ka daot sa atubangan sa Ginoo. Seryosoha ra gyud pag kinabuhi ang Biblia. Usa ni ka challenge sa akong pagsangyaw diha ninyo. Dili mapakyas ang Biblia, ang mensahe sa Dios, kung dili ka mopakyas niini. Muna nga moingon ko nga ang mga tao nga damor nga nipugas, damor nga dunay gibuhat, damor silang gibuhatan pod sa ilang gibuhat. Unya, lihok na sa Dios, dili na lihok sa tao. Lihok na sa Dios. Ang Dios na gani maoy moblas, dili na mapugngan. Dili po na makawat. Ikaw gyud ang makabenepisyo. Kinid saksi gyud ko ana mismo sa among kinabuhi.
o sa mga tao, mga kaigsunan nga ako ang gidumala, gisangyawan, nga walay pugong-pugong sa paghatag. Nag-anam sila og kadato. Naaman tuoy mga trials, naaman tuoy mga pagsulay, pero human sa mga pagsulay, naagyon ang kadagaya. Mana nga, usan na sa ka-challenge. Unya, kini nga, kana bitang, kung gukdo na to, apson na to ang pagtuman sa mga pamaagi sa Dios, dili ni mukos og stress. Kaya nga torong hisgutan mga kaigsunan, kinibiyang stress. Unya, unsa ang mahitabo kon naa kay stress, daghan kayo maapektuhan mga kaigsunan sa imuhang kinabuhi. Now, ang atong tibok pagkatao mga kaigsunan, kanang kompos ni sa tulo. Espiritu, nga naa diha ang relasyon sa Dios, kang Holy Spirit, makigiusa man sa atong espiritu. Unya, ang ato ang kinabuhi, atong pagkatao, kompos sa espiritu ug kalag. Ang kalag na diha ang una-una, pagbati. Unya, kini atong lawas. Unya, usas mga pangutana nga ginahanglan natong tukion, mahitungod aning pulong stress. Nga nagsulti nga, Pastor Gideon, unsaon man aron malikayan ako ning stress? Unsa may posibilidad nga epekto niini? Unsaon man aron kanay mawagtang o makalikay? So daghan kayo nga mga pangutana mahitungod aning stress. Kanang stress mga kaigsunan, dili na siya angay kumpiyansahan. Dili na siya angay kumpiyansahan kanang stress. Usa na siya kana bitang kanaiya kahimtang nga makaguba gyud sa atong pagkatao. Sa ato ang relasyon sa Dios, sa atong espiritu, sa atong kalag, ug bisan gani sa atong lawas. So kung dili nato makontrol kining stress, makadaot yun sa tibok natong pagkatao. Sa atong espiritu, sa atong lawas, ug sa atong kalag, na adiha ang atong hunahuna. Pagbati. Now, ang usas maapektuhan mga kaigsuonan aning stress, kining gitawag hunahuna. Gitawag na siya sa pulong kanang emosyon. Hunahuna. Ang imong hunahuna mga kaigsuonan o kitang gitawag emosyon, kung stress ka, wala na kay pasensya, wala na kay pailob. Sa imong hunahuna, dali na kang masuko. Sa imong hunahuna, dali na sad kang masakitan. O sa imong hunahuna, kanunay lang kang mabalaka. Normal lang nga. Unya, kanang kabalaka nga dili normal. Abnormal nga kabalaka mga kaigsunan, kana bitang sobra nga kabalaka. Unya, kung ma-stress na ka, dili nakakapokus. Dili nakakapokus sa imong pagkaasawa. Dili nakakapokus sa imong pagkabana. Dili na po kakapokus sa imong pagkaalagad. Kung stress na ka. Mura ba og kana bitang katag. Wala kay focus sa pagpangalagad. Kung ang tao stress, dili ka focus sa bisan asa. Sa iyang trabaho, sa iyang negosyo, sa iyang posisyon, ba naman siya asawa, ginikanan ba siya og anak, dili na siya ka-focus sa iyang gitawag responsibilidad. Daghan na kaayo siyang, kumbaga, dali kay siyang kanang madisturbo. Unya, usa sa mga kanabitaw na asunahuna anang moabot na ganin ng stress, una-una, puro na lang negatibo. Like, sama sa atong iskutan kagabi nga stress. Kanang depression, no? Kani, ang atong gihiskutan kining stress. Unya,
about sa gitawag pisikal, doon na kay bation nga kakapoy. Bisan kung wala kayo kay trabaho, like sama sa gihisgutan nato kagabi nga depression. Unya, ang epekto sad sa stress, dili lang sa nauna, maapektuhan pod kining atong pisikal. Maapektuhan nga kaning atong pisikal, di ni siya makatulog ug tarong. Bisan saon natog paulay murag mag-alindasay. Kanang mag-alindasay mga kaigsonan, kanang dili mahimutang. Nya daghang kang mga bation nga sakit-sakit. Sakit sa ulo, pero diha ra gud na simong nauna. Pero tuwag yun sakit sa ulo, mag-ulyap-ulyap, sakit sa tiyan, nagkalinlain na lang. Unya, gawas pa niya na nga tong lawas, dali kay ni siyang kapuyon. Walay ganang mukaon. Wala po'y ganang mukatawa. Walay ganang mungisi. Labaw nang dili ganahang mo smile. Kanunay lang ang maghinuktok. Unya, luya ang immune system. Pag luya ang imong immune system, mo na giingon nga dali ng mataptan og sakit. Dali nang makasud ang mga sakit-sakit. Dili lang sa nahuna, dili lang sa pisikal, maapektuhan diha sa bahin sa tao kung naana ning stress. Kundi pati ang relasyon. Relasyon nimo sa imong pagkasawa, sa pagkabana, sa pagkaginikan sa mga anak, labi na gyud diha sa Ginoo. Dili ka kapaabot. Kumbaga dili ka kapailob. Dali ra kay kang manginit. Dali kang masuko, wa kay pasensya. Dili na maoy imong kinaiya. Pero tungod kay naa kay na stress ka, mao na nga mabuang imong pasensya. Dili ka ganahan makigistorya. Na may mga tao nga dili ganahan mo istorya pero na ay mga lawom nga gipanghuna-una, dili stress. Kanang nasilay mga plano o naasilay pagpamalandong kanunay sa mga pulong sa Dios. Unya, daling malimot sa oras o panahon para sa pamilya. Muraog ka nang bahala na lang bitaw. Unya, usapod sa relasyon, maapektuhan ang relasyon, dali kay siyang masuko bisan sa gamay ra kaayong problema or gamayng butang. Nya dili lang sa una-una lawas relasyon ang maapektuhan, pati kining gitawag espirituhanon nga kinabuhi, spiritual nga kinabuhi. Maapektuhan sad, di nakaganahan mo ampo, di nakaganahan mo simba, like ra gyapon ang depression. Unya, dili nakakasabot sa pulong sa Dios. Na nakay mga reklamo. Kusog na kay kang mo reklamo. Uy, kinsa may kusog kay mo reklamo diha. Basig stress ra na. Kusog kayo mo reklamo, puro negatibo. Siskutag inakapulo, dili malipayon. Murag maglagot bitaw. Uy, kinsa may naglagot diha og maghisgot ka na pulo ang inyong simbahan. Ano yung pastor? Kung maghisgot gani nagikanapulo, unya maglagot ka, magnegatibo ka, uy, stress na. Stress yan. Nya, magbantay ka, nga maunay mo, hari ni mo, kay di ka kalingkawas ana, mura na siya mo upgrade, mura bitaw mutikang nas pagka-depression. Kung dili ka maka-recover ana, sige kag stress nya, stress na ka diri, stress pa diri, stress na ka, mura ka nagmuutong. Munay grabe na. Uni ayaw paggrabe ha. Una sa tanan, wa nay kalinaw imuhang kaugalingon og ang imuhang Pinoyanan. Kay dali man ka na masuko. Wa na mo proteksyon pod nimo kay di man kang wa na man kay gana nga mo ampo.
labaw na pud nga wa kay gana nga mo paampo. Kay puro naman kamulo, puro naman ka negatibo. Nga mo iyong ka, mura mas Japon, kung magpaampo, mura mas Japon, musimba, mura mag Japon. Mo mga lagad, mura mas Japon, wa mas Japoy jamo. Puro na lang unya hisgutan na gani mga kaigsunan, kani grabe na gyud kung maghisgot na gani sa pulong sa Dios. Masuko na gani. Uy, kuyaw na kay na. Dili na siya trabaho sa yawa. Kay ang yawa may igsuon, kana bitawng ang pinaka giklaro diha sa yawa, lihok sa yawa, giklaro dis Biblia, milagro kumbaga. Bantayanan kay nang mga maghimog milagro nya buhat wala magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Nya ang usa sa mga hinungdan ra gyud mga kaigsunan kanang stress ato nang hisgutan unsay mga hinungdan. Ang ato sang hisgutan kining resulta, kahimtang, mga epekto aning stress. Wa na kay ganang moampo, kung wa kay ganang moampo, dili na mahitabo ang giingon ni Ginoong Hesus nga oy pag-ampo mo aron dili madaog sa panulay. Pag-ampo kamo sama niini. Ayaw kami itugot sa panulay. But ipasabot, stress pa ka, sige pa kang gisulayan mo, samot ang imong stress. Munang ang uban nga wala kahibalo sa mga pamaagis Ginoo, muhubog na lang. Ihubog nilang ilang problema. Ihubog nila ang ilahang kanang ilahang stress. Nya, makalingkawa sila, musamot tinuog kalisod. Munang gitawag, magkahinay kaut-ut. Magkawala na nooy wa na gyud. Unya walay ganang moampo, spiritually dili gana nga maminaw sa pulong sa Dios. Unya bubati naglayo siya sa presensya sa Dios. Kay wa may ganang moampo, way ganang mobasag Biblia. Pero perti kusugang mo lang taw cellphone. Budlat ang mata. Unya spiritually na anak kay pagduda. Muna akong giingon, makadungog kas pamaagi sa Ginoo, masuko ka, malain ang ka. Uy, stress yan. Stress. No? Muna nga, unsa may mga pamaagi, unsaon aron mahimo nga malikayan kining stress. Unsaon man aron malikayan ang stress. Kay dili gyud maayo mga kaisunan kon kana bitawng makasinati kag stress. So sa may mga hinungdan, ari sa tas mga hinungdan ang atong gisgutan kaganina kanang atong gisgutan kanang resulta o mga epekto aning stress. Mga hinungdan mga kaigsunan para malikayan nato, no? Para malikayan ato sa nang hisgutan kanang mga hinungdan. Nya palihog ko og share sa ato nga programa para dili lang ka ikaw ray mo mablas, para dili lang ka ikaw ray makalikay sa stress. Mga hinungdan ari sa tas, mga hinungdan para atong malikayan. Problema sa pamilya. Mao gyunay kasagaran mga kaigsunan nganong na ay stress, problema sa pamilya. Kasagaran problema sa pamilya panginahanglanon. Kasagaran sa panginahanglanon karon dili na pagkaon. Dili na tubig mainom biste, nanubra na gani. Kasagaran nga gitinguha karon nga giilang nga panginahanglanon mga butang ikaibgan. Pag nagani kay mga butang nga gipang-apas, gipanggukod, nga maunay gusto nimong matuman, maunay gusto nimong maangkon, maunay gusto nimo ba? O niya, gusto sa asawa, gusto sa bana, gusto sa mga anak, lailahi sila gusto. Problema yan. Stress yan. Ang gusto sa bana, autong puti. Ang gusto sa asawa, autong pula. Hala,
pagpalit mo og duha ka auto. Unya ang maintenance ana. Maintenance sa pagparehistro, maintenance sa oil, manglupad ng kaspa. Munang stress. Example lang mga kaigsunan. Moingon ra pud nga kadako ra pud ana stress jud pastor kay sakyanan man. O aritas gamay. Motor. Ang gusto sa bana kanang dili gamiton ang motor, gamiton ra kung naay mga importanteng lakaw. Or ang gusto sa asawa, magmotor-motor man. Gastos gasolina, maintenance sa oil, rehistro pa, o bonwa pa rehistro. Stress na sad. Haskan naghanag yun nga mga kaigsunan nga makapastress sa tao. Number 1, problema sa pamilya. Pero sa pagkakaroon mga kaigsunan mao ni, daghan kayo nga mga hinungdan nganong ang pamilya nagka-problema. Ang uban napagi problema sa pagkaon, problema sa sudan. Pero na may solusyon unta nganong aron dili ka maka-problema sa sudan o dili ka maka-problema sa kanon. Pag matinud-anon sa Dios, simbaha ang Dios, hatagig panahon ang Dios, halari ang Dios, ihatag ang iya sa Dios, di ba di ka kabsag pagkaon, maghinubra ang imong pagkaon. Ang problema, daghang tao nga musampit ra Ginoo, ug wa nay kapaingnan 50-50 na, pero di mo simba. Magbagulbol kung maghisgot og halad. Daghan kayong gibuhi, daghan kay gayupan, og naaga ni halin. Wala gyoy huna-una para sa simbahan. Kinsa man kunoy panalanginan na, panalanginan ang tao nga perting hakoga diha sa simbahan. Nga ang proseso nga gipakita gibilin sa Dios aron i-bless ka sa unahan, aron di ka kabsan og pagkaon, halad og mga maayong butang. Kung naa kay halin, ayaw kalimti ang iya sa Dios. Ikaduha, ayaw kalimti ang paghalad og pinakamaayo para sa Dios. Unya kon magbagulbol ra ka. Dili lang kay magbagulbol, dili lang kay negatibo kay wa pa kay stress. Wala pa ka ma-stress. Wala pa ka atong epekto sa mga stress. Ang problema mao ni daghang kay kang giapas, daghang kay kang gikaibgan. Do na kay unya na kay pagkatihik. Number 1 nga makapalisod sa tao kana mang tihik. Haskang lisura gyud ang tao kung tihik. Sultihan ta mo mga kaigsunan. Walay tao nga hamugaway o gipauswag basta tihik. Puro ra na kalisod. Na. Unya kung lisod pa kadaan, tihik pa gyud ka, samot ka, uton gyud ka na. Nya puro na lang muna mutikang nakas pag-stress. Negatibo na kay ka kung makadungog kag wali. Bati na kay kag kinaiya, wala na kay ganang mosimba, wala na kay ganang moambo, wala na kay ganang basa. Murag ulog-ulog style na lang ang imuhang pagpangalagad. Nga mutuo ka nga naay Ginoo, pero ang imong buhat mimbaliban. Mao na nga bantayanan kay ni mga kaigsunan. Walay pamilyang way problema. Naay mga problema gyud ang pamilya. Pero dili maayo nga ang gusto mo'y number 1 nga problema. Kanang gusto ba? Kanang imong gikaibgan. Mao ni kung gustong matuman, mo ni gusto na kung mahitabo, stress yan. Pastor Gideon, unsa may angay buhaton? Konsulta ang Ginoo, Lord, unsa may butang nga kanang imong ikalipay sa akong pag-alagad nimo. Magbasa gyud kag Biblia. Mangonsulta ka ni kas Ginoo, mubasa kag Biblia. Mangonsulta kas Ginoo niya ato kas barkada makig-istorya. Iladon ra ka. Pangitag mga alagad sa Ginoo nga seryoso ug pangonsulta. Like example sa ulitaw pa ko. Unya naay babae nga nangonsulta. Brad John, kanang na ako'y ipatambag nimo. Nya unsa laman? Kanang naalagi na ninguha nako nga batanon pero daghang pong bisyo. Wala po'y tarong trabaho.
pero gwapo-gwapo. Naapoy nang ninguha nako Brad John nga idara na pero naay trabaho, naay yuta, kusog mo trabaho, naay bisyo pero madala ra. Nya wala hisguti ang gwapo-gwapo, pero madala ra, at least madala ra. Nya naglibog siya kinsay ihang sugton. Puro na sila gisugot. Kanang sugton nga magbinyo na sila ba? Ako siyang giingnan nga, sige, tubagon ti kaugma, mag-ampo sa ko. Pagkaugma, tawag na po siya. John, kanang kinsa mangyod ka, puro naman ni sila nga, makigbinyo na ko. Yan, narabag gini sila ikagasto. Kaning usa, bisyoso, pero kuan man. Kanang, wala may tarong trabaho. Medyo may pagkatapulan daw. Pero karing usa, kugihan, dili kaayo, madalara ang bisyo, pero idaran lang. Karon ako siyang giingnan, pili ka nang naakay kaugmaon. Ayaw pili ang edad. Pili ka nang naakay kaugmaon ug ang imuhang mga anak. Iyang gisugot ang katong edad-idaran, taas kay sila gap. Nya ako nakita nga bless kay sila kay siya may i-adjust, dili man kay siya mo'y mag-adjust. So dili stress. Muna nga pangonsulta gyud, magpakisayod gyud ka. Kay diha sa pagpakisayod pangonsulta, diha makalikay ka sa problema sa pamilya. Nya kung makalikay ka sa problema sa pamilya, kanang dili ka makalikay ka sa stress. Kung makalikas ka stress, layo ka kay kas depression. So, malikayan na nimo ang depression, malikayan nimo ang stress kung makalikay ka sa problema. Makalikay ka sa problema sa pamilya kung kanunay kang nangonsulta. Mabitaw ng bulahan kayo ang tao nga daghang magtatambag. Pero unsaon man pud aron naay mo tambag nimo? Kung dili ka patambag, naaday mga tao nga motambag nimo kung utro kang dili magpatambag. Abisan ako kung na ako'y mga kaila, igsuon nga gusto na akong tambagan. Unya, kung tambagan masuko, wag gilami na. Dili na lang yung ko magpatugang tambag. Kay, dili welcome ang akong advice. Ari na lang ko maghago diris mga tao nga nagkinahanglan og advice. Kay ang ako ang paghagok, pagsakripisyo dili makawang. Kay mapahimuslan man nila kanang mabless man sila, mapanalanginan man sila. So muna nga ang problema sa pamilya, normal na siya pero malikayan ba gina? Malikayan na siya. Pinaagis Biblia. Pinaagi ra gyud sa Biblia. Kay ngano man ang Biblia manggod mga tigsuonan puno manggod na sa teaching. Unya ang teaching nga naa sa Biblia dili na maharon maalaot ka, kun dili aron ka ma-safety. Safety mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Nya usa sinungdan sa mga stress kaning kalisod. Kalisod sa trabaho. Bisag dili mo kaya, hala trabaho gyud. Kalisod sa pag-eskwela. Bisag dili nimo kaya ang kurso, eskwela gyud. Mao nay usas makapastress. Kung mo pa-eskwela kas imong mga anak para dili ma-stress imong mga anak. Kanang haom sa iyahang grado. Ang iyang grado 75 unya ang imuhang kurso nga gusto nga kanang enrollan sa imong anak chemical engineering. Unsaon pag chemical engineering nga naggrado raman og 75? Mubalik ko mga kaigsuonan, ako sa nga pasudlan og kuan awit. Balik ko. Nara ko ikuan nun atuon. Ako ra ning ipadayon. Nay gusto nga kuan, alam ko itubagon.
palabot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagruso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, karunog sa walay katapusan, nga nagpamuhat sa among taliwala. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman, walay butang na malisod diha sa imong mga kamot, nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaluy iko ug higa. Okay, salamat kayo sa inyong pagpaabot, no? Si Nurse Buyan, mato diri, nga no kaha Pastor Gideon nga wala man musinaw ang mo asinso ang tihik manunta. Kay matod pa mga katiguangan maudaw na dato kay tihik man hihi mga binuang mayong buntag Pastor Gideon. Oy, kuha na siya. Kanang dili na siya mao ang kanang panultihon sa mga katigulangan. Actually, wala lang kayo makaapas ang mga katigulangan. Kay kanang mga dato o gipadato gipauswag, dili po na basta-basta mutabang. Dili na basta-basta mutabang mga kaigsunan. Ang tabangan pod ana mga kaigsunan, kana pong nintabang sila sa ilang kaugalingon. Kumbaga, ikaw nga gipauswag, kinahanglan na kay kaalam sa pagtabang, damor kang pauswagon. Kanang giingon diha ba nga, kung kapiyalan kas gamay, piyalan kas dako. Kung kapiyalan kas dako, damor pagyug kang piyalan sa daghang dagko. Now, nanaka na, nakipanalangin na naka. Kanang dili ka basta-bastang muwaldas mo tabang sa imuhang panalangin. Ayaw tabangin ang mga tao nga mismo sila wala mo tabang sa ilang kaugalingon. O niya, manay mga tao nga dili makasinitig tabang, mauna ang ilang panultihon, nadato na sila kay tihik man. Actually, dili na sila tihik. Kaantigo lang mo manage. Wala lang kayo masabti Sister Nars, no? Sa atong mga katigulangan, ang kahimtang gyud sa mga gipauswag sa Ginoo. Maingon nga muhangyo dili mo kuan, kanang dili mo tugot, dili mo hatag. Nganong dili man mo hatag? Kay kung damor ka nga hatagan, damor man kang magtinapulan, damor man kang magsalig, or kaha makitaan lang kang gibisyo lang nimo, or kaha manghinambog ka. Mao na nga kana bitang gipauswag sa Ginoo, dili po na basta-basta nga muwalda sa panalangin nga gipiyal sa Ginoo nila. Kay kabalo sila nga kung ilanang gamiton sa dili bitaw gikahimutan sa Dios, dili na po na sila panalanginan sa Dios. Mao na nga dili gyud na basta-basta mga kaigsunan. So padayon ta sa mga hinungdan nya sa kunang gikaingon kanang epekto ato naman ang gihisgutan kanang mga epekto nya mga hinungdan, problema sa pamilya. Ang problema sa pamilya mga kaigsunan, malikayan ramang yun na. Like example, pamilya sa kaminyoon, problema sa kaminyoon. Kanang mga ulitaw dalaga, para makalikay sa problema sa kaminyoon,
ato na silang giyahan. Responsibilidad sa mga ginikanan ang paggiya sa mga batanunan para matarong ang ilang kaminyoon. Kay kung dili na nato sila magiyahan, mukalitran unya nagkanabdos. Mukalitran unya na sila makapanabdos or mamabdos kung babae. Di maahat silag minyo. Unya, ang napanabdosan tapulan or ang nakapanabdos bisyoso tapulan pagyod, di problema. So, mga igsuon, usa sa mga pamaagi aron malikayan ang problema, labi na gyud sa kaminyoon sa atong mga anak, dadon nato sila simbahan. Karon daghan man kaayong mga ginikanan nga ang ilang mga anak ipasagdan. Kabalo sila nga wala nila dada sa simbahan. Wala nila patudloi diha sa simbahan. Kanang problema mga kaigsunan, walay problema nga dili malikayan. Malikayan na. Problema sa sakit, malikayan man ang sakit. Sakit sa atay, sakit sa bisan unsa, ay lang pag-inom. Mao na nga ayaw pagbisyo at timanaog ang imuhang lawas. Mga igsuon na may dili malikayan, gitugutan lang nga sulayan ka para mas maligon ka, pero kasagaran problema gani hisgutan malikayan. Problema sa kawaladon, pagkaon, pagtinarong og trabaho, pagtinarong negosyo, magamay man og dili dako, basta na kay panahon sa Dios, iblis ka. Malikayan nimo ang problema. Buti pasabot, malikayan nimo ang stress. Unya, kanang kalisod, malikayan nimo ng kalisod. Kalisod sa panarbaho, uy, ayaw pugsa nang dili nimo kaya. Kalisod sa pagpa-eskwela, ayaw pugsa ang pagpa-eskwela kung dili kaya sa imong anak. Kung dili kaya sa imong panudlanan. Dawata, aron makaalagad ka sa Dios, aron doon na kay panahon para sa Dios. Kanang kakulang sa kwarta, malikayan na. Kabalo ba mo mga kaigsunan unsaon paglikay kanang kakulang sa kwarta? Kuha ay kanang pagkahingibugon. Kay maura man ay makapahurot sa kwarta. Naagani suroy, palit. Mangutang ang siliing, mangutang sad. Nagani asa sad. Loan dito, loan pod. Hingibugon nga ba? Wala magtanaw sa unahan. Nga pwede ra manggug kang mabuhi kung wa kay utang. Pwede ra gyud kang mabuhi mga kaigsunan. Naay mga tao nga moingon nga tihik kayo ng tawhana. Dili na siya tihik. Management ra ang gigamit. Nakamanage lang yan. Nga ikaw, walda sira. Ang resulta, mapurdoy ra ka. Wa bagugay panahon sa Ginoo. Unya, ang hinungdan sa stress mga kaigsunan, like example, kakulang sa kwarta. Actually, di man yun kulang ang kwarta. Mahimo ra magong kulang ang kwarta kung daghan na kang gikaibgan. Inya imo pag yun ang gipalit, nga dili nimo kayang bayran. Daghan ka ikang, pwede ra pwede ra gyud kang mabuhi. Nga di ka makautang-utang. Sa atong sitwasyon karon mga kaigsunan, ang tinuod nga tawo nga mo trabaho, nagyo na sweldo. Kung mo trabaho ka, nagyo kay income. Pero wag yung kay trabaho, apong kay income. Wingon dayon, Pastor, kanang tinuod yun na, Pastor. Wag yung ko'y income, kay wag mong ko'y trabaho, kay wag, unsa po ko trabaho, Pastor, nga, masakiton man. Katudeng, wag pa kay sakit. Giunsa man di ay nimo pagdumala ang imuhang, ang panalangin sa Dios. Gialagaran nimo ang Dios karong nagkasakit na.
Maunay usas mga problema sa tao. Wala niya tanawa ang unahan. Munang maglisod og tabang bisan gani sa buluhaton sa Ginoo. Unya hinungdan sa stress, relasyon guba. Nganong guba, personal ang gisunod. Ang iyang kaugalingon nga pagbati mao'y kanang gisunod. Nya usas mga hinungdan sa stress, kabisi. Grabe kabisi. Wala na'y pahuway. Muna kung ma-feel gani nga, oy, kapoy man. Ay tulog. No? Unya, usas mga hinungdan nga nung ang tao stress, walay panahon sa pagsimba. So, kanang stress mga kaigsonan, mo ingon ta nga marang-arang nas depression. Pero dili gyud na marang-arang nga kung imong hinunaon kung magsigi ka ga stress. So unsa may mga gikinahanglan nga buhaton aron malikayan kanang stress. Likay kanang magkaroon ka ng problema sa pamilya. Likay kanang maglisod ka sa trabaho. Kung asa gana tong kaya ra nimo nga trabahoon, kana ra ko'y trabaho ayaw apsa ng mga trabaho nga dili nimo kaya. Lisod sa pag-eskwela aron malikayan nimo kanang magkalisod ka sa pagpa-eskwela. Awari ra gugas mag-working. Ako working ko sa una, 4 ka buok akong gi-workingan. Wala masad ko pasagdahis Ginoo. Pa-workingan na imong anak. Ayaw pag pa-accept nga, uy, bunga kay kang mo pa-eskwela sa iyong anak, naka-private. Pero imong short, pahak. Na ay mga tagas kayong mga pangandoy na pwede ramang gun pa-eskwela public. Maubitaw nang nahimugso ang public school para sa mga tao nga dili kanang kulang, dili kaya ang ilahang income pagpa-eskwela sa mga private. Pero, kuang yun, nagay mga ginikanan nga magpakita nga na'y kwarta. Nga maura mo ta ng kursuha, namapod sa private, napod sa public. Nga maura po ng swelduha, inig makapasar na sila. Maingon ka, bintaha itong private, pastor. At kada kong bintaha, dako kay kag kwarta na nga magasto. Sakto man, bintaha. Pero speaking about kanang kaalam, posisyon, uy, parihura na. Daghan kayo mga maalamon nga nag-eskwela lang sa public school. O daghang pong daghang pong nag-eskwela sa private school nga, uy, nabugo man noon. Mana nga, ayaw pugsa kung dili kaya. O niya, ayaw og pangambisyon. Niya ayaw patakag saad para dili ka makalisod. Kana magong saad-saad, sad maupo na'y makapalisod mga kaigsunan. So, usa sa mga gikinahanglan gyud kanang kinahanglan kag relax. Kung grabe na gyud ka daghang problema or daghan na kay kag trabaho, daghan kay kang giatumang, relax. Si Jesus gani kung imong lantaw ni relax si Jesus. Asa mabasa pastor nga 24/7 man niya gi tudluan ng mga tao. Mauman ay giwali ni pastor. Dili na to makita nga si Jesus may relax ang iyang mga apostoles. Wala gyud niya papahulaya. Giya ganing giingon nga kanang di ba mo kahula, di ba ka kuyog na mo usa ka takna. Nagikan pagod silang galakaw. Gusto sa Ginoo pampuon gyud. Naagod sila sa training. Naa sila time nga may relax sila. Basahon na to. Marcos kapitulo 6. Marcos kapitulo 6. Basaha diha sa inyong Biblia.
Marcos Kapitulo 6. Unya versikulo 31. Ingon din nga sugod ta og versikulo 30. Ipakaon ni Hesus ang 5,000 ka mga tao. Namalik ang mga apostoles kang Hesus ug gisugulo nila kaniya ang tanan nilang nahimo og natudlo. So nanudlo gyud tong mga apostoles ang mga tinunan ni Jesus. Daghan kaayo ang mga tao nga nagpulipulig pangabot og panlakaw. Na ay mulakaw na anapoy mo abot, na imo biya na ampoy mo abot. Sunod ingon din nga tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan wala na higayon bisan gani sa pagpangaon. Grabe lang yung bisiha sila. Daan palagi ko Pastor Gideon, grabe ka busy. Ato sang humanon pagbasa. Busa miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahuway kamog diutay. Diha giklaro mga kaigsunan, mismo ang atong Ginoo ang iyang mga tinunan, mi-relax. Mi-relax sila. Sunod. Busa 32, Marcos 6:32. Busa nanakay sila sa usa ka sakayan og nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Perting relax yun kay nila. Kay wala goy makadisturbo. Sakayan na gunang ilang gigamit. Imagine mga kaigsonan ni adto sila usa ka isla nga wa goy mga taong makaadto didto. Kanang mo relax gani ka, dili kay mo relax ka, mangita po kag wifi. Mo relax ka, mangita po kag signal. Ayaw pa disturbo, relax yung ka, tulog ka. I-relax imuhang una-una. Kanang i-relax mo. Relax god. Dili kay mo relax tuod na naluya hinuon og lantawan ng silpon. Ikaw ray na ilad sa imuhang giingong relax. Muna nga si Jesus Christ ug ang iyang mga tinunan, grabe na ka daghan nga buluhaton, kabalo sila nga ang ilahang physical nga bahay nagkinahanglag pahuway. Dili lang sa pagkatulog, kundili kinahanglan gyud nga mo relax. Dili lang kay mo relax lang tagagabi. Naagi mga panahon nga mangayo ang atong lawas nga mopahuway og adlaw. Ikatulog na. Muna nga miadto si Hesus sa iyang giingnan niya ang iyang mga tinunan nga moadto tag kon awaaw. Nya grabe gyud ka awaaw kay wa gyud mga tawo makaadto didto kay sakayan na gud nilang gamit. Tuwa sila sa isla nga wa gyud mga tawo gawas nila. So nakapahuway sila. Nakarelax sila. So diha giklaro mga kaigsunan nga kanang kung ang ato ang lawas na kinahanglan nagpahuway, pahuway, unya magsabot lang gud mo. Kung kinsay grabe gyud ka busy, grabe ka kapoy, ang bana bag asawa, kung grabe ka kapoy ang asawa, ang bana maoy mo atiman sa bana, bata, maoy kugos-kugos, sige day, tulog sa dito day. Sigihan. Ang uban, day, han, o lab. Sige, lab. Han man ang uban, labhan. Sige, kuan sa. Ako say, kugos-kugos aning atong anak. Makatagpilaw kag usa ka oras, pertininduta na, nakapahuway na gyud ka. Pero saan man pod pag relax og usa ka oras nga na busy man ang imo una-una sa cellphone. Sige man ka og pang-order anang TikTok. Sige kag pamili dito sa TikTok ba. Nag-shopping man ka sa TikTok. Wa pa kay tarong kwarta, wa pa kay tarong income, sige pagkag-order og parcel, mo nay nakalisod. Mana nga management,
Lucas Kapitulo 10. Ato ang tanahon. Lucas Kapitulo 10. Lucas Kapitulo 10, 41. So muna'y mga pamaagi aron malikayan ang stress kanang pahuway ragyod. Pahuway, no? Arita sa Lucas Kapitulo 10 bersikulo 41 nag-ingon dinhi nya hangtod das 42. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguol og nahingawa ka daghang mga butang nga usaraman unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo og walay makakuha niini gikan kaniya. Ang tinuod mga kaigsunan mao ni siya, dili kana bitawng dili tanan dapat buhaton dayon. Dili tanang buluhaton nga kinahanglan diha dayon nimo buhaton apso nimo like ni Maria ni Marta. Si Marta og si Maria pareho silang gibisita ni Hesus. Pero lahi sila og kanang kinaiya. Si Marta gusto nga diha naa dayoy makaon. Diha makapakaon dayon sila ni Hesus. Pero dili sa tanan nga buluhaton manggod, diha dayon himuon. Muna niingon si Hesus nga, "Oy Marta, Marta, nagkapuliki man ka ng mga butang." Muna nga, kung imong tan-awon ang Biblia, ang tanang butang doon ay panahon. Nay panahon anang butanga, adturan ani mo na buhaton sa iyang panahon. Sa umampod nga panahon sa pagsimba, himuo mang panahon sa panglaba. Panahon sa pagampo, pagdaig sa Ginoo diha sa simbahan, himuon pagpangubra. Unya mga panalangin. Perting ilada, masamot og kalisod. Mana nga kung ato ra gyung i-manage ang ato ang paggamit sa oras, panahon, adlaw, tanan, iblis man gyud ka. Si Maria, mga kaigsuonan, kanang ihag yung gigamit ang ihang time sa hustong panahon. Panahon man gyud to nga maminaw kay nagtudlo si Jesus. Ang problema kung manimba ka pero ang imong una walay panahon sa pagpanimba, walay panahon sa pagpaminaw. Tuara na noon dito panahon sa imuhang trabaho. Sinasbuyan niingon maunay tinuod pastor management radyod unsaon paggamit sa kwarta nga gipial sa Dios kanato. Samot nga gastador bisan unsa na lang pamaliton, mahal na raba kaayo ang mga pamaliton. Samot diri sa buhol kun dili ta magbantay aw hurot ang budget, mawala ng iya na unta sa Ginoo. Giapil nas paggasto. Ingon diri Nars Boyan, na nice man god ang parcel Pastor Gideon. Diha baya ko gidugangan sa ginog income. Kay halinon man bisag ginagmay ra ko ginansya dali. Dali raman. Akana kung ni-order ka sa parcel TikTok niya, kung imong gibaligya, ay problema na. Kuan kay na siya nindot kay na. Order ka kay mao man na imong trabaho. Kanang buy and sell. Nimpalit ka, imo ra pong gibaligya. Pero kung nimpalit ra ka para imo ra pong gamiton nga nahinobra ng imuhang gamit, dili na kinahanglan, bisag dili na kinahanglan imo ra gyung gipalit, moabot yun ang panahon maglisod ka. Pero kung nag-order ka kay imo nang ihatag, kay nanobra ng imuhang income, damor kang i-bless. Ni-order ka kay imong surprise ang imong kaila, imong higala, ang mga igsuon nimo sa pagtuo, ang mga alagad sa Ginoo. I-bless ka na. Damor kang pauswagon, damor kang padatuon. Unya na pag mga mensahe diri no, ato aning tagaan og pagtagad.
Si Nereza, dili man tihik pastor kundili kabalo lang modala sa kwarta. Amo na akong giingon. Dili na tihik, wala lang kaapsis sa uban, no? Nga moingon nga mo day na dato kay tihik. Wala lang nila maapsi. Si Brando man maayong buntag pastor, shout out ko sa tanang mga anak, sa mga alagad sa Ginoo. Asa gani imong lugar pastor, watching from Ulango, Aluginsan, Cebu. Aluginsan, murag nagkaanak mo ko Aluginsan. Na ako diri Malabuyok. Brando, na ako diri sa Malabuyok. Si Nars Buyan, ako ra nang okay. Si Majilin, maayong nga buntag. Murina Daitol, maayong nga pagiguban. Si Nora Pinote, Giovanni Upon, Arnold Pasyon, maayong buntag nimo diha. Ay, si DT Alsola. Oras na mga kaigsunan sa akong pagpanamilit sa itong programa, back to FM station ta. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsunan, mag-ampo sa ta. Amahan na mo nga Dios sa mga kagagahom, salamat o Dios sa imo mga pulong, mga mensahe nga imuhang gitudlo ka namo nga bisan pa sa pulong nga among gisgutan karon mahitungod ng stress. Salamat Lord nga imo kaming gitudloan unsaon aron makalingkawas or unsaon aron malikayan namo mga problema sa pamilya, bisan pa sa kalisod sa trabaho, kalisod sa pag-eskwela. Salamat o Dios nga imo kaming gipahinumduman. Bisan pa Ginoo sa paggamit sa mga panalangin nga imong gipiyal kanamo ug sa imong makatawhan Lord, mabisan pa sa mga panalangin nga imong gipiyal sa imong katawhan sama na sa lapi Lord, tagaan mo sila kaalam og kanang insakto nga paggamit niini nga mahimo silang panalanginan. Ako silang isalig tugyan nga na kanimo ug amo kang alagaran daygon pasidunggan sa among kinabuhi sa imong pag-atiman kanamo tungod kay imo kaming gitudloan. We declare blessing in Jesus name. Amen. Kini suon Pastor Gideon, manamilit na sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko uban sa pag-ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning and God bless. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na